Mayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Hunyo 11 tuig 2015. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas. House of Representatives wa gidayon ang pagbutar sa Economic Charter Change Bill o CHACHA Bill ato sa last session sa Kongreso kagahapon. Matod ni House Speaker Feliciano Belmonte, ang author sa bill, nga bisan og nakakorum na sila kagahapon sa session, nagdesisyon na lang sila nga di na lang dayunon ang pagbutar sa CHACHA Bill sa third and final reading kagahapon tungod kay dili sila ganahan morisgo sa resolution of both houses number 1. Ang resolution of both houses number 1 naglaom nga mulakip sa linyang unless otherwise provided by law sa konstitusyon. Naglaom kini nga paluagan ang mga restrictions sa mga langyaw nga manag-iya og yuta, mga investments sa natural resources, edukasyon ug mass media dinhi sa Pilipinas. Ang RBH1 magtugot sab sa Kongreso nga magmugna og balaod alang sa palisiya sa ekonomiya pinaagi sa paglibka sa constitutional restrictions sa sections 2, 3, 7, 10, 11 sa Article 12, Section 4.2 sa Article 14 ug sa Section 11, 1 and 2 sa Article 16. Daghan ang mga militanteng mambabalaod ang misupak sa maong balaod noon tungod kay daw makuhaan ug katungod ang mga Pinoy ug bisan ug basin mapalabi ang mga langyaw sa nasod. Giklaro ni Belmonte nga walay impluwensya ang Malacañang sa ilang desisyon ug dili sab daw kini tungod sa gitanyag karon nga Bangsamoro Basic Law. Matod ni Belmonte nga iyang suwayan pag reintroduce sa ang RBH1 sa third session sa 16th Congress nga moabli karong Hulyo 27. Sara Duterte Carpio mipadayag nga mosuporta siya sa amahang si Davao City Mayor Rodrigo Duterte kung makadesider kining mudagan pagka-presidente sa 2016 elections. Apan kung daw siya pangutan-on, si Sara nagkanayon nga dili siya gustong mudagan ang amahan. Matod niya nga sa level sa presidente, dako na nga mga problema ang kinahanglang atubangon. Daw sa edad na 70, dapat na nga mulaylo o moretiro na si Duterte o ang amahan ni Sara Duterte. Apan bisan pa man kung makadesider ang mayor nga gusto niya nga modagan, sigon sa anak nga 100% nga suporta ang iyang ihatag. Sa sayo pa lang, duna nay mga grupo nga nangumpanya sa pagka-presidente ni Mayor Duterte kinsa miingon kaniadto nga dili siya interesado sa posisyon. Apan karong baguhay lang niingon kini nga posibleng mapugos siya sa pagdagan kung ugaling wa nay laing mapilian ang mga Pinoy. Napanglangtawan ang kahuot sa dagan sa trapiko dinhi sa syudad sa Sugbo ugma tungod sa kasaulugan sa Independence Day. Usa ka dakong parade ang gikatakda nga himuon ugma nga salmutan sa gibana-banang 10,000 ka mga tawo. Gumikan niini ang Cebu City Traffic Operations and Management Office mupatuman og rerouting. Ang parade magsugod sa alas 4 sa hapon apan sugdan sa pagsirado ang pipila ka mga dalan nga apektado alas 2 sa hapon. Sirhan ang mga dan sa Escario paingon sa Provincial Capital, liko paingon sa Fuente Osmeña, subay sa Osmeña Boulevard ug ngadto sa Dan Colon. Ang mga jeep gikan sa Barangay Guadalupe nga padulong sa downtown area adto moagi sa Virama Avenue, samtang ang mga jeep gikan sa Barangay Lahog ug Apas kinahanglang moagi sa Gorordo Avenue. Right turn sa F. Ramos Street, dayon sa Honquera Street, right turn paingon sa San Siangco ug dayon ngadto na sa downtown area. Ang sitom ni pasalig nga ablihan dayon nila ang maong mga dalan kung makaagi na ang tanang delegasyon. Pintor nga taga Quezon City namatay human miambak kagahapon sa skywalk sa may General Maximum Avenue dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giilang si Rodolfo Abig, 49 anyos ug nagtrabaho isip pintor sa AC Paulino Construction dinhi sa Dakbayan. Matod ni Ruel Gonzales, sidewalk vendor ug usa sa mga nakasaksi sa nahitabo nga nakita niya ang biktima nga mi-dive gikan sa skywalk ug nag-una og landing ang ulo niini sa dan. Ang biktima gidala pa sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan nakabsa na kini sa kinabuhi. Si PO1 Eusemio Catalan sa Police Station 2 ni butyag nga matod sa mga katrabaho sa biktima nga na-depress kini tungod kay daw gibaso siya human sa nahitabong away tali sa iyang mga igsuon ni adtong miaging buwan. Ang kaso ni Abig gi-turn over na sa Homicide Section sa Cebu City Police Office alang sa dugang investigasyon. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud.
had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ang gikan sa mga tanhang norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Anian na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Erap Estrada, ninong sa kasal nilang Tony Gonzaga ug Paul Soriano. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Manila Mayor Joseph Erap Estrada gikonpermar nga gikuha siya nga usa sa mga principal sponsors sa umaabot nga kasal ni Direk Paul Soriano ug Tony Gonzaga. Ang kanhi presidente nakauban sa TV host actress sa pelikulang Ang Tanging Pamilya. Din si Estrada ang nagsilbing amahan ni Gonzaga. Ang maong movie gipasalida sa big screen niadtong tuig 2009. Matud ni Estrada nga malipayon niyang gi-accept ang invitation. Ang kasalan gikatahong ipahigayon this weekend sa Taytay, Rizal. Ang probinsya din nagdako si Gonzaga. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mi sa Twitter @SunstarShowbiz.
Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa Grand Lotto 655 ug Mega Lotto 645 sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang Super Lotto 649. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas.